Nga maon naman na 31 sa Ngaon gabi. ta. Maon naman na. Oh. Pasko naman na. Ngaon ta. Aon na bagong tuig. Oh, litso. Palit sa litson. Palit sa litson. Gisabaw na mo. Kulan og kamunggay og takway. Dali, banay ko ninyo kaon. Kawato. Kawato lang ha. Paano ulit yun? Paano? Ay ba? Akong lovely husband. Naon. Oh. Nag-asok. Kaso sa kainit ang among sudan. Rip nga unta. Ang among sudan kay kuamam. Nay pang patambok, nay pang hami sa kutis, pakusog budagan. Okay. Dili sa utang ha. Among cookser oh. Nganong mo na ngaon, Ding. Naman gyud naay gulay gud sagol-sagol kay murag sure gud nga healthy ang atong gikaon. Ya sa gulan dayon og litson pag nailitson. Kaon mo. Mga bata, dali na mo, mga una. Hoy. Oras na sa tingkaon. Di magpaabot gutom-gutom. Bye-bye. Thank you for watching. Merry Christmas.